President Shareholder sa Plantation Bay Resort and Spa nga nahimong kontrobersyal tungod sa giluwatan ning mahangait nga mga poong batok sa usa sila mga guest nga mipadayag sa kasagmuyo sa kasinatian niya sa maong resort na pinagi sa pag-post sa social media, miluwat na sa iyang katungdanan. Si Luan Mirundina sa report. Gikonpermar sa General Manager sa Plantation Bay Resort and Spa nga si Cherry Aliego nga miduso na sa iyang resignation letter ang resident shareholder nga si Manny Gonzales. Sa official statement sa naasoing resort, gipahibaw niini nga opisyal nang miluwat sa katungdanan si Gonzales sugod karong adlaw. Gipasukip sa naasoing official statement ang pamahayag ni Gonzales nga nakahukom siya sa pagluwat sa katungdanan aron maprotehian ang mga staff sa resort sa dugang pagpakauaw ug mga pagsaway. Nangay usab og pasaylo si Gonzales sa gihulagway niyang error of judgment nga misangpot sa pagkaangin sa daghan pang mga inosenteng tao. Sa naasong official statement sa resort, gidugang niini nga padayon karong gi-assess ang kasamtangang mga protocols nga gipatuman sa resort ug misaad ang management nga mopasiugda og mga proactive efforts ug mopatuman sa mga gikinahanglang kausaban karong simanaha. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa miluwat og dugang pamahayag ang management sa Plantation Bay Resort and Spa sa posibleng sangputanan sa pag-resign ni Gonzales isip resident shareholder sa resort. Dili hinuon tataw kung tugutan pa ba gihapong makahilabot sa operasyon sa resort si Gonzales ug kun makaapekto ba kini sa dagan sa investigasyon sa DOT, CHR ug DOJ. Samtang sa text message nga gipada ni May Pahes sa RTV Balitang Bisdak, gipahibaw niini nga magpaabot lang siya sa dagan sa investigasyon. May pagsalig man siya sa DOT, CHR ug DOJ nga buhaton nila ang ilang katungdanan aron madungog ang mga sakop sa special group ug mga PWD. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.